Ko sa mga uncle guys, balay nila sa akong uncle. Wala ko kabisita. Wala ko nag-vlog dito sa balay kay ulan. Ulan. Banha. Ayo. Marami akong pasalubong. Wala na kailan sa akong uncle guys. Wala ka kailan ako. Sabi ko na nga ba, hindi mo ako kilala eh. Meron akong dala, oy. Mamistal ako. Dali na! Uncle guys. Amin ko. Ang pumangkad. Okay, sulod din. Sulod sa nito ko yung ubo. Ay, isa yung handa. Kaya Manila pa ba? Kuan, New York. Ay, te, amin ko tibe. Tigpada na hagpuan. Bata. Ay, silo. Ay. Ate huli nga gwapa. Ubus ka. Uy, here. Agi na ko ha, diretso na ko. Wala di ang mga tao. Naunsa man ni, asa may mga tao diri. Ate huling. Naluto na sa kusina. Ay, mga bisita na yan tihuling guys. Mga gwapo. Ay, mayroong gabi. Ay! Dili mag-ihaw. Ihaw. Meron ako pa sa lubog. Pitos kayo. Magkabanila. Maura na. Wala ko nagdalaw ko. Ha? Anak ni Ate Bining. Ano yung anak ni? Anak ni. Wala ko kaila. Ano yung Adlin? Wala ko kaila. Kuwata na. Sa man butang. Karoon pa kami? Well, bago pa ko ay mga alas 8 kung abot niya nakaon ko. Wala lang video. Video ko nga nagkuan ka ng amin sa ko be. Mo dili mo kuan nag Amin anak. Amin ana. Maka uy. Daga man di ka hagda ma. Umahoy ba tam? Ang kaning uban ani para ma-reunion. Sure diha. Lagi. Oh, yat din mo maato. Ano na yato ko. Karon pa juga na abot. Mga alas 8 na ni hapon ko nilakaw sa ako kanang adto sa ako sa igsoon ni Tatay Camilo. Then diretso na ko diretso pahulay, diretso ko dire kay wala pa ko Pagpilihan ka na. Oh, Gani okay. ba siloy? Naglanay ba siloy dai? Oh, bro, Tatay Silo nagnaw. Muro daghang gada nga gibuhi. Gibu ako nong nagkang gibuhi nong ano. Ano, ito nagkagi. Kaila ko kay nakaabot. Sige lang kagamin ako gani ka ko nagtagbo ganina no. Junjun, aninyo. Ninyo dito. Parang mo kaila ng anak ng Teoling. O kaila ko nila shopping sa gamay pa ko. Nakaabot ko sa iya katong gwapa. Mura si Ha? Mura si Kuan katong anak ni. Nati ni kuan ako Loloy. Si Mimi oh. Parehas lang naong day. Sinaysupi yung katong anak ni Son ang kuling Rinso. Parehas sila. Tapos ilong. Isa pa iso ni anak ni La Shopping isa pa. Oh, kasi kuwan. Daghan mo sonte. Si Fredo. Guys, nakoy naila na anak ni Lola Suping. Anak ni Lusip Apo. Ay apo ni ingon anak ni Lola Suping. Apo, Apo. Apo day guys. Mo yung anak ni Suping. Suping. Okay. So kailan ka nang tibik-bik? Brokia. Oh, gagawin na taksa. Pumunta na pa dyan. Kay isa kasi may kontak. Nagkita mi ni tibik-bik atong pagkamatay ni Loloy, may pangalan na sa Tagig. Naadto man ko. Dito may nag-first meet ni Tibik-Bik. Then, sukad nga nag-meet niya ato. Nagkuntak-kuntak may karo. Wala naman po may nagkuntak-kuntak ron. Basta nakato. Busy man kayo mo eh. Ha? Wala pa man kayo giluto nga bula-bula. Bula-bula lamang pang pangitaan. Nya nagma na oy. Abuso pa man ko kaya ni hapon lagi cool. Isang itagbo ni mo? Wala kauban man ako sabay man ming manong silog anhi. Nakita man namo si pangalan ninyo? Nagmotor tapos kuan kanang siya naghato dito kan manong siloy nagmotor baklay namin dito. Nakita namin niya sa highway. Dito sa taas ba? Si Kuan, Joan di Mole. Kanang may murag na hundan.
Di, pili ka na na inaundan na Tatarang na. bro eh. Asinan gamay. Si Kuha Juan. sa to doy. Uy, kuha sa to ka rin dyan. At sa to. Ito, di ba rin na rin? Ano sa baboy? Dako siguro nga baboy ba kani? Tay pila na kilos niyang baboy? Oh, nahubog na guys manong. Ano ang mga siloy? Pagin naman to. Te mo adto sa ko dito te. Dito man mo te. Te, pantahan na ba ka na? Ronyon. Ha? Yung Ronyon, Tris, pantahan mo ka. Ipa? Kanta. Kanta? Sure, basta di lang muulan. Lupang hinirang naman. Oh. Upang hinirang, bahay kubo. Hati huling no, pakanta ha. Na! Sila na ang kulinso. Pag magbanha, kasi kanta. Ay, tagang kay pagkaon na ngani ko sa igsoon ni Nay. Tara, ako sa nagkaon ako sa balay nya. Nakaw na pod ko. Na po. Arot, peting gusugan ako ani guys. Laway na ko sa sinugba. Karong adlaw, sinugba ako sa bukot. Ako dahil ito ni nakapagkaon guys kay ngano. Dahil ako mabusok. Saan? Gabi mong toothbrush niya. Kaon na po. Ako guys. Sunod ang kanin mo karon. Saan mo niya ang yun yun di